Gipaagi sa ka festival sa Barangay Kalunasan ang pagpasigarbo sa ilang lamian ug tamis nga mangga niadtong Domingo. Makifiesta ta pinaagi sa report ni Marco Reggie Abella. Hugyaw, mabulokon ug puno sa energy ang mga contingent kami salmot sa Manga Festival 2023 sa Barangay Kalunasan. Niadtong Domingo, Mayo 28, nagtigi ang mga sityo sa maong barangay nga adunay lain-laing mga tema nga gibida ang gipasigarbong produkto ang mangga. Atol sa kapistahan, nahimong kampyon sa Ritual Showdown ang sityo sa Bustiha. Gisundan kini sa sityo Langob ug second runner-up ang Unit 4. Samtang sa street dancing, napiling kampyon ang Unit 1. Gisundan kini sa sityo Langob, dayon sityo Kalubihan. Gawa sa tigi sa sayaw, aduna usay mga Manga Festival Queen nga gikoronahan. Kampyon ang Unit 1, first runner-up ang Langob, ug second runner-up ang Unit 4. Tinguha sa Barangay Kalunasan nga maila ang mga mangga, dili lang dinhi sa Sugbo, apan tibuok nasod. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.